ko gikan sa laa guys. Unya karon pag abot na ko sa mua, ipaluto na sad ko sa akong anak og spaghetti o hamonada. Narang spaghetti guys. Luto na sa kong spaghetti guys. Kay andaman ko lutoan sa akong mga anak. Yang akong hamonada ay hamonada o spaghetti. Karon unan ko na ng spaghetti. Paano magkaroon ng makabalas native tab na buhok sa loob lang? Dalawa po kami lalaki pinagsabay niya. Kaya if ever mag-girlfriend ulit ako, hindi ko siya lulukuhin. Kasi alam ko kung gaano kasakit. Alam ko ng taong mahal. Alam mo, Visaya, naniniwala ako na buti kang binata. Ha? Ay, Visaya, sandali lang ha. Tawagan ko ulit.
Tapos na guys, ang tilawan guys ha. Yummy guys, yummy. Nanti guys. Yummy guys. Sarap. Ito ba? Ano ba tayo be? Happy birthday. Thank you. Look mas dito. Oh. Dayon yung birthday guys kay na spaghetti, na hamonada, pero trip na ko sa kong kauban sa trabaho dito sa Kuan Katmon. Dito may naniud to, pre kaon, pre tanan, pre bits. Sponsor ang bits ni Edward Culinaris guys. Ilaha to dito nga bits. Pwede ta mga to dito guys. Ug wad, thank you day kayo sa inyong bits wad ha. Ano balik-balik kita dito puhon wad. Ug dili ka pulaan. Di ka pulaan Edward. Shout out ni Edward. Thank you kayo wad. Nya. Nami sa dimong donut wad naka nitila jud ko ano sa kabuok. Dami kay ko yung donut. Nakibayran na ni mo wad. Anya na lang wad ha. Nagkalunis. Nya. Salamat ni sa tanan ni Sir John, ni Ma'am Tisi, ni Buddy, sa akong mga kauban, nilang Neri, ni Sabing, ni Ebyang, ni Ido, kami dito sa Kuan. Ano naman sa trapo dito do? Oh, na diha. Kami dito sa Katmon, nya karon na nga ko ang kuan atong tanaw na nga ko ang hamonada. Ano sana ni? Ni mong dihugasan dire nga akong luwag naggamit o kaman tumuhuman. Kaman tumuhuman. Luto naging hamonada. Oh, ano si cake. Kita? Iya, kanta. Ang ginatanan sa. Kanta gusto mo. Ay, nanay. Kanta sih. Terus nanay.
Utan si Junior, ay! Nagidagkutan na mga. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy Mana na ay? birthday to you. Balik. Happy birthday to you. How old are you? Lugakan daw dayo. 16! Sweet 16. Wish siya. BBSG. Kumtinay, kumtinay. Ngit-ngit man. Arita ko. Ang akong wish na hatagad mo yung mga panglawas kanunay o iligay sa mga kasakit. Hatagan og may panglawas kanunay o ilikay sa mga katalagmang umaabot. O salamat di ay salamat sa akong mga anak nga nag-effort aning gamay handa sa akong birthday mga guys. Daghang salamat. Shout out ni Gian og Jeep, ni Bernadette og ni Junior, ni Jay og ni Rio, og ni Dindo nga mo itighugas. Maraming salamat inyong tanan guys. I hope na. May. Yay! Asa na marong tambok. Kain na. Ano yung tig-itig? Ang dito. Sarap din sa kanin. Oo. Why? Talaga talaga sa ligyan. Narabatik i. Oh.